Ang atong usual nga pamaagi aron maayo ang atong kahimtang, ato gyung proteksyonan ang atong kinabuhi ug ang atong mahal sa kinabuhi, sama anang amahan, inahan, anak, bana, asawa. Munang magsigi gitag atiman nila niya ato ginang tagaan og priority. Pero sa Ginoo di ay lahi. Unahon nato gigugma ang Ginoo niya ikaduha na lang ng amahan, inahan, anak, bana, asawa. Gilingay mong tupad na kinsay imong number 1. Kinsay number 1 ninyo? Ginoo o imong mahal sa kinabuhi? Iisa ko nung kamot katong nagmahal sa Ginoo beta sa kamot. Daghan-daghan diyan. Nya okay ra ka mo, dili mo mukaon karong Domingo ha, kay ipalit lang ninyo raffle tickets ang inyong kwarta. Anan, di lang gid mo palit ba, di mo gasto og kwarta karong Domingo ha, kay inyong ipalit ang tanan ninyong kwarta para sa Ginoo. Raffle ticket para na sa Ginoo. May kinsa may muhimo ana ta sa kamot. Pulos mo mga bakakon. Mga bakakon. Mao na nga hinay kayong halin sa atong raffle ticket. Kay may lang tasulti, was buhat. Liwat gitas mga congressmen o mga senador o naas executive departments nato nga siging sulti, kami alagad, kami magpahalaga sa atong soberenya, kami kuan gyud sigig pangumpanya. Unya dayto iniglingkod mga kawatang dagko. Mao na. Lingay mong tupad. Ing na musugot ka nga mahimong kawatan. Ing na ba? Mahimo kang kawatan. Sugot ka. Mao na siguro agyod ang gisulti ni Kristo mo'y atong sundon. O ngano man nga siguro man kay ning iyang gisulti. Tungod kay siya man say tag-iyas tanan. Ang tanan nga niya nato, tanan gyud magamay og madako, madaghan o madjutay, iya nas Ginoo. Wa gid tay ato. Nya kun ato siyang siguroon, unahon nato siya higugma, mabulahan kita. Naaman siya sa gitawag og kinatasan nga gahom. Yang anong ato pa man ang duda-dudahan. Muna diri sa atong unang pagbasa, tungod kay midawat man kining magtiayon nga way anak, midawat man sa sinugo sa Ginoo nga si Eliseo, propeta Eliseo, niabot yung panahon nga gigantihan sila og anak. Di man ni mahimo bisan pagpilay imong kwarta, di man jud ka kaanak nga kanang natural basta way grasyas Ginoo. Sabot na imong ginhawa. Kanang ginhawa nimo karon mawa ra man gid na og way Ginoo. Nya perti nimong atiman sa imong lawas, imo ginang gipakaon og nindot, vitamins pa gyud, food supplement pa gyud. Pero kwaon nas Ginoo imong ginhawa, wa naman gyud. Naalang roy magpinusilay diha, maigo ka sama atong dito sa Leyte, namusil itong batanon 14 anyos. Wa na, hagba na. Nya maunag kaigo ang pare. Wa na, mana. Kaysa may unang maigo, di ka rin, di babaw. Takibaw eh. Dali ra kayo kinabuhi or moabot bang linog sa matong niigo dito sa Jinsan, sa Venezuela na perting patay. Takibaw dito sa Northern Cebu, dapit sa Bugo nga tubantayan. Dali ra kay tao eh. Nya ayaw na lang nagsiguro ang kanang tupad nimo. Ayaw. Lingi ana sad be. Ing na yung tupad ba? Ing na di na ko mosalig nimo.
Ing na ba? Ing na dia. Di na ko musalig kay mukalit raman day kag kamatay. No, ay magsikag salig. Labaw na imong kaugalingon. Magsige kag plano sama atong basketball player nga singan ato. Taga Butuan. O Rene, purti ato niyang taasa og pangandoy siyang kinabuhi. Gatuo siya makabot gid niya kay naa sa gid siya talent. Oy, nalumos ra. Lumos ra. Kobe Bryant, taas kay siya pangandoy siyang kinabuhi para siyang anak. Nikuyog yung anak niya, sakay sila helikopter. Natuyok lang helikopter, patay din silang duha. Yun, mura ra kita og naglatay og lanot. Muna, asa man nato ibuhos ang atong focus sa pag-atiman. Atiman na ang gisugo sa Ginoo. Ningon ang Ginoo, unsay inyong buhaton ngadto sa labing ubos sa akong sumusunod, mao nay inyong gibuhat nga rin ako, ug mabulahan kamo. Kana bang labing ubos ba? Kanang labing nanginahanglan. Gani, ug atong tan-aw ng kinabuhi sa mga santos, sama sa mga apostoles, o kaning mga santos natong gipang-intron, sama nila ni Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz di Manila. Unsa may ilang gibuhat, dili lang giatiman nilag una ang mga kaning mga kabus o mga nanginahanglan, gibiyaan gid nila ang ilang pamilya. Gibiyaan. San Lorenzo Ruiz nagutoy asawa, napatoy mga anak, biyaan gyud. Unya nagpakamatay, wa sila magatiman sa mga taong buutan, ang ilang giatiman o giatubang ang mga taong buangon nga mupatay nila. Unang karon ang atong kalibutan nganong kasigi magpinatyanay, nganong kusog aing patay karon, nganong kusog aing kawat karon. Dinis atong nasod labi na gyud, trilyon ang kawat. Nya magsigig himo anang impeachment, pagkadagkua ra ba nato gasto anang impeachment. Nya mura gyud na sila gadua-dua. Tanawa ha? Tagaan ta mo example sa ako lang tanaw, mura ra gyud sila gadua-dua. Di man na tinuod nga hustisya ang ila dihang resulta. Ngano man mag-agad ra sa gidaghanon sa mubutar or sa mo convict or mo acquit. Mo nang sige sila contest, ang ila gidihang gipaningkamutan karon sa Senate nga moabot sila 16 ka buok kanang gusto nga mo impeach sa Vice Presidente. Moabot sila 16 ka buok. Sa pagkakaron murag 13 pa man sila. Kuangan pa sila tulo. Mo na ilang ipapriso ang kaning ilang kontra, ilang pangtaktakon, ilang panghulgaon, aron mo takli nga to nila. O doon na duhang ni takli, si Villanueva o si Escudero. Kanang uban, sigihan pag nila. Unya, katawanan kayo, daghan kay kunuhay silang dokumento para kanang sa ilang kaso nga gifile. Talab, minalitan ko dokumento, lawyers pa imo, porting daghanang lawyers, porting nindutan nila mga lawyers, pila sa kay bayad anak. Pero at the end, naaragyos. 16 ba sila? O 13 ra ba? Dili hustisya ang gibasihan. Unsa man? Political alliance. Pamulitika ra gyud nga dagko kay tagasto aning lang impeachment. Makasulbad ba na sa atong kagutom karon? Makasulbad ba na sa ato karong economic collapse naman ang atong ekonomiya? Makasulbad ba na sa unemployment karon? Makasulbad ba na sa mga classroom sa mga estudyante nga puting daghanang kuwang og mga gubaon? Makasulbad ba na sa atong flood control nga ting-uwan na rabasad, baha sa nigmaayo, wa pa may nahuman gyud, pulos pa man na giagian atong tino? Makasulbad ka na nining ato karon nga mga mag-uuma nga hapit na wa nay ikagasto sa ato mga masakiton, wa nay budget ang ato mga public hospitals, papundohon lang kada daplin hangtod ka mamatay. Kasulbad na kanang impeachment. Unya duwa ra sila, gasto pa puting daghana, paldo-paldo pa ng ilang
madawat honoraria tungod na sa atong paghigugma sa kaugalingon. Wa mahigugma sa tinuod nga angay higugmaon nga mao ang Ginoo. Ug kinsa man ning Ginoo, siya ang kamatuoran. Hilingay mong tupad yung na tinuod ng kolor sa imong buhok. Yung na ano, kanang imong kilay, baga man kay natanaw sa layo, tinuod na. Kanang imong pilok, bawod-bawod mo na, tinuod na. Ano ba? Ay, kanang imong kuyog diha imong dugdog nimong higda, tinuod gyud na nimong asawa, tinuod gyud na nimong bana, kinasal gyud mo. Kanang imong kasiksi diha, tinuod gyud ka na nga siksi ka o pasiglaki ka nya mura lang kag babae tan-aon. Nagpababay-babay lang ka. Kana ba inanda ba kamatuoran? Ug unsa maroy kamatuoran sa atong parokya? Nga naatay mga project nga himuonon. Mutabang mo dili. Hinay kayo. Unsaon man pagtabang be? Palit og raffle ticket. Anya unsa pa gyud? Mamaligya og raffle tickets. Mamaligya di lang mo palit, mamaligya. Ngatong halin sa raffle tickets nato niabot na og 31,208 ka tickets. Pakpak, salamat kayo. Unya, sige pagitag pamaligya kay mga 250,000 man ni atong gibaligya. So napay mga 219,000 ka mga tickets nga halinonon. Mahalin pa ka ni kutob July 25. Mahalin kung magkugi lang ta. Og di na lang yan mo mangaon, unya inyo nang ipamalit og ticket inyong kuanya. Kanang inyong mga butang kanang refrigerator, TV, cellphone, inyo na ipamaligya, nya ang halin ipalit ninyo raffle ticket. Ugma wa na humana ni. Di ba? Mo na ingos Kristo biyae ang tanan og sunod nako. Biyae gid tanan. Una diri sa atong ikaduhang pagbasa, niingon si San Pablo, kinahanglang magpakamatay ta diha sa sala, sa pagpakasala, sama ni Kristo nga nagpakamatay para sa ato mga sala, kita sad magpakamatay pud ta kuyog ni Kristo. Ug unsa may itong patyon, kana gyung pagka self-centered o pagka self-righteous. Kana bang murag kita maoy mag-preserve sa atong kaugalingon. Murag nangangkon ta nga kitay tag-iyas kinabuhi nato. Ang atong kinabuhi mga igsoon, dili ni siya hinuwaman, pero dili sad kita maoy tag-iya. Unsa man gift, hinatag sa Ginoo. Ang atong kinabuhi, hinatag sa Ginoo. Nya unsaon pag-amping, ipaduol nato sa Ginoo. Ipaduol ra sa tag-iya, sa naghimo. Ipaduol lang. Kay magsigi kag tan-aw sa imong kinabuhi nga mao na imong atimanon nya malayo na kas tagiyas kinabuhi purting di malasa nimo. Mura ka og nikonek kag kurente gikan sa Sibico nya imong giputol ang imong connection dito sa poste pero daghan kay kag suga nga gibutang sa inyo ikaputol atong connection unsa may mahitabo mapaong mungit-ngit ng tanan nimong suga. Mao sa na ang Ginoo. Ayaw pagsigig concentrate anang kwarta, kanang imong health, kanang imong honor, kanang imong power, kay mga privileges ra na nga gihatag sa Ginoo. Sooner or later, way siguro karong gabi mawa na na. Maligsan lang ka diha rog series. Wa na. Or kana bang mga e-bike, maligsan ka. Huot ra ba kay ni dinhi atong daan, nga maglakaw ka, mababad ka gamay. Maligsan day kag e-bike, puspos day imong os gutter, awan na. Patay na. Sakay ka habal-habal, dakinas ng habal-habal, lagpot ka, tiwasan day yung ka sa dump truck, awan na. Patay na ka. Dali ra kay na matayon. Pero adto kas Ginoo, matud pang San Pablo, bisag mamatay pa ta, mabuhi tagbalik nga din agit ta mamatay. Ngamo na. Unsa may buhaton? Tabangi ang nanginahanglan
Unsay atong panginahanglan karon, ang atong bell tower, ato unta ning mahimo ug ato sad unta ni siyang mabayran. Na ongoing man na aron diha. Ang atong adoration chapel, sige patag trabaho diha, mahuman mo na atong unahon, targeton tana nga inigpista pohon basig maka-blessing tana. Nya ang ato sa dihang CR nga himuonon, di pa tingin na mahuman karon pero ato na nang punduhan daan. Nya dayon kanang atong buta pumero himuon tanang walk of apostles. Kana dako-dako sa naggasto diha pero mahuman na balaan na kay nang lugar kay inig padong nimo dinhi hikap kag 24 12 ka santo. Iabot nimo diri ampo kay gumas misab hikap na sa kag 12 ka santo ngadto. Igabot nimo dito RH atakihon dayon ka. Awa na. Siguro nakaslangit. Yun ka. Connect. Holy ba? Holy. Walk of Apostles God. Niya, ang kaniyatong lingkuranan. Ato ning ilisan kay mga gubaon na kaini. O na maghimotag nindot. Ganang iniglingkod nimo tuog dayon. Kana aron dia matuslok mo na imong lubot imong pang likod anang na mga gipang-agay-ay naman adiha pero agwantahon lang sana nato ato gining ilisan pero magdepende sa inyong gugma sa panginahanglan sa simbahan ug mahimo ni nato by next year sunod pista ma-in place na ni tanan pwede na ta mga matay di na ta balibaran sa Ginoo dito. Nya unsaon to pagpalit og raffle tickets? Una, dihas gawas na dihay mga lamisa sa atong opisina. Nya naasaroy gasuroy-suroy na maligyag raffle tickets. Sige lang mo pamalit basta kasaligan lagnaong. Unya, pwede sana sa atong bank accounts, atong GCash accounts, akong GCash na close na next month pa nimo open. Unya dayon atong kwarta padala. Ako na lang sa ding i-report ninyo kaning atong ako pa di atong YouTube channel. Sunda sa din ninyo kanunay kay makatabang-tabang biya gini. Una, maka-influensya ta sa kabag-uhan sa panghuna-huna sa mga tao. O kaning Padresiano Ubod, no? Kuan mga 295,000 ka subscribers mo nay tanawa. Sige lang mo view, like, share kada adlaw. Unsa may mahitabo? Basin pa di mapadadaan nato ang mga tao nga gusto nang magbinuang niya makabati sa atong wali basin pa di babag-o. Na iniduol nako ningon siya pader padong na jud ko maghikog unta atong higayuna. Pasalamat lang gyud kong nakabati ko sa imong wali kay wa nay bili akong kinabuhi. Pero pag explain nimo about death, about life, nabag-o gyud ko pader. Mo na karon buhi pa ko. Nako palit dito raffle ticket. Sa dip ka mamatay usab, no? Ana, maka-influensya na Anya maka-income sa tagamay atong niaging buwan ang atong income sa YouTube ilang gi-share mga 218,000 kapin. Pakpakan natong YouTube. Salamat kayo. Nya ato tong gigamit sa atong charitable expenditures nga niabot sa mga 1.2 million. Mura lang gilamoy. Pero may na lang duna say kaning duna gid tay income. Nya mao din ni ang atong report sa atong financial report sa atong parokya, magpakita ni kung unsa ninyo kahigugma ang atong parokya for the month of May 2026. Beginning balance nato 1,837,807 centavos. Ang atong total cash receipts for the month of May 6,790,589 pesos and 49 centavos. Ang total cash disbursements pupariha man sa sila 6,794,536 and 92 centavos. Atong ending balance 1,833,859 pesos and 85 centavos. So salamat kay ninyo pakpakan nato kausab atong kaugalingon. Pero dili ta mohunong mga igsuon hangtod mapakita nato ang kinabuhi
nga makapahimo natong suod yun guys Ginoo. Higugmaon gyud nato ang labing ubos, ang labing nanginahanglan ug ang simbahan. Ug manghinaot ang kining atong gugma ni ining simbahan nga atong gialagaran mutakod ni sa ato karong mga leaders nga sa pagkakaron purtig yung wapag sila gugma sa atong nasod, ang ilang gihigugma, ang ilang bulsa ug ang ila ra yung mga pamilya bahala wan atay kaon ang kadaghanan basta sila paldo-paldo lang yun. Atong iampo nga makaamgo unta sila sa kadako sa panginahanglan ug sa kadako sa damage nga nabuhat nila sa atong katawhan nga Pilipinhon. Manindog ta.